Nasabtan ba nimo ang katuyuan sa imong kinabuhi nganong himsog pakahantod karon? Nganong buhi pakahantod karon? Nganong nagginawa pakahantod karon? Hinumdumi makaigsunan nga karong panahon na imong nakita ang daghang klase kamatay makaigsunan. Ang tao pwede karon nga may panimong katawa unya ugma wa na ka. Higala ko. Pwede di ay nga unya or ugma sunod semana, sunod bulan mauna na ang imong finishing line. Wa ta kabalo kitang tanan nga kining lumba nga atong giapilan na ana di ay ta duol sa atong finishing line. Makaigsunan ko, ang encouragement nimo nato karon nga kita makalahutay moabot ta sa atong finishing line.